gikan sa kakuangan sa mga classrooms nga nasinati sa Marigondon National High School sa Lapu-Lapu City, shifting of classes gipatuman. Ani ang detalye. Sukuhay sa miaging school year, karon higpit nga gipatuman sa tunghaan nga kutob lang sa Agosto 25 ang enrollment aron di mabalda ang klase karong simanaha. Apan giangkon sa principal nga may pipila pagayod ka mga ginikanan ang wa pa nakapa-enroll sa ilang mga anak, busa may gipaskin silang pahibaw sa gate sa tunghaan nga mo'y subayon sa mga ginikanan ug may enrollment forms usab silang gibilin sa guardhouse. Amo pong ipagkuan nga nay proseso ang atong public school. Dili lang mo cater man ta nila pero ato ipakita nila ang mga disiplina nga mo pa sundo nila. Karon nga school year, adunay 5,835 ka mga tinunan ang Marigondon Junior High School. Labing daghan niini mga tinunan sa grade 7. Moabot sa 40 ka mga sections ang grade 7 dinhi sa Marigondon National High School. Gani halos tanang mga classrooms dinhi sa admin building giokupahan na sa grade 7 students. Samtang ang matag classroom mo average og tag 46 ka mga tinunan. Matod sa principal sa tunghaan, sa miaging tuig, miabot sa 6,500 ang ilang mga tinunan, busa posibleng madugangan pa ang gidaghanon sa ilang mga tinunan karong tuiga. May 7 pa ka mga classrooms sa ikaupat nga andana sa admin building ang naguba sa bagyong Odette nga wa pa napaayom-ayom. Samtang gipasalig ni Mayor Junard Ahong Chan nga mapaayom-ayom na sa labing daling panahon ang mga classrooms nga gigahinan sa Special Education Fund. Naka-line up na siya, no? Na mapaayo ni nato ang mga eskwelahan mo na atong giapura, no? Ang atong back na mabiding na. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merontina, GMA Regional TV Live.